Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 20 sa bulan sa Agosto tuig 2021. Ang pagbasa ginutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 22, bersikulo 34 ngadto sa 40. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Saduseo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya. Unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod may sulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. Magtutudlo, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus bitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong huna-huna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Nanukad ni ining duha ka sugo ang tibuok nga balaod ni Moises ug ang pagtulunan sa mga propeta. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.